Libog ko ani unsa na akong buhaton. Na elastic ko. Kung ano mo para bugkos ni. Kani panty ni sa akong asawa. Dari dili mo sakto na ko. Oh my God! Wow! Sus, di masod. Kaway ayaw ani. Di po masod. May paduaan sa mga ering. Di ba masod? May pa yung mga punsiras. Kinsay mo main diha. Apa sa dire main lang na Pasan. Pirot mo kayo ni.